Back-to-back grand finale ang atangan sa mga kapuso karong weekend. Si Mark Reggie Abella sa detalye. Wincess Nandito na po tayo sa Grand Finals. Nevin Sana po i-vote niyo po ako. Makmak Lalo ko pong gagalingan sa susunod na laban. Hebron Tabangan niyo po, mga kapuso! Sila ang upat ka grand finalists nga magtigi sa The Voice Kids Finals. Si Wincess Yana sa Team I-Bilib ni Coach Billy Crawford, Nevin Garceniego sa tropa ni Pablo ni Coach Pablo, Hebron Ecal sa Stellbound ni Coach Stell, ug Makmak Punay sa Julesquad ni Coach Julian San Jose. Sa Domingo, ablihan ang voting lines alang sa mamahimong The Voice Kids winner, 7 p.m. kana karong Domingo sa GMA. Clash Nation, mag-ingay! Dahil yayanigin na ang buong bayan. Na ang pinakahihintay na huling bakbakan. Samtang ug mga adlaw ang final bakbakan sa The Clash Season 6. Sila si Angel D, Chloe Redondo, Alfred Bogabi ug Naya Ambi ang magtigi sa katapusang panagsangka sa The Clash. Una na silang nagpakita sa ilang mga labok sa ilang pagbisita kagahapon sa unang hirit stage. Dinhi ila usab gibalik lantaw ang ilang giagian sa The Clash sa GMA Integrated News interviews. Ang dakong pangutana, kinsa ang mudaog at ang inaugma 7:15 p.m. sa GMA. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.